Pre, ay ba ato? Ah, matagi panguyaban nimo. Matuto karon dre. Sige panguyaban nimo? Oh, Gwapa daw. papa kayo. Pila ko pre. In love na skuha ba? Sugtong ka kato nga bati magkitagnaw. Kay batig now. Tapay maibog ani. Pila ko ato. Lap kay ko niya. Ha? Basta ibog ani skuha ba? Abira na nimo eh. Lagi. Una na nako ba? Pamati Pil ko na. Pamati po kay kamera pagkagwapo. Ay lagi. Labi ko ato pre kay sige mag-ato diri sa balay. Ha? Sige ato diri sa balay. Ikaw ginadayo? Oh. Awa ron, maabot og kalitreron. Namalit aguro to. Ay di mamalit nga. Ato diri muna agto awa man niya. Nakuha gani ko pre, maula na ko ba? Sige ato diri. Kay mga silingan gadi abi pa lang. Kuang kay ta. Oy! Tol! Oy, tol. Awa. Abot mo. Pero sabi, Pre, mao ni? Oh, oh, kamis kayo. Yaya nimo eh. Taan eh, kumpiyansa ram kay ka, oy. Tol, asa man ta karon? Ay, gidaag ra ti ka tol kay dugay na tawa ang kita ba. Pre, murag tumboy mangguro na. Klaro lang babayo, panamit pa lang daan. Taan eh. Kinsa na mong kauban tol? Ah, si ko na. Jimmy, kababatan ako sa una ba? Ay, sayang, may pagidala na ko sa cha-cha. Okay ra damay kay allergy man ko babae gud. Ah, magburot-burot tag na babae. Ay, dili damay. Ang babae moburot kung muduol na ako. Ay, murag lahi man ay mo ha. Joker man imong kauban tol oy. Tol, kabalo na ba ka? Unsa man na tol? Nga gipang hambog ti ka? Unsay but pasabot nimo tol? Si Jimmy ba, di mo to nga nakay pagtanong sa kuha. Tol. Ay, panalo tol. Barkada ra man ta. Nawa ng kaburit nimo. Assuming kay ka ba? Phil, magod ako pre. Naula na siya kay naaka. Sit man na siya pag kamera. Pre, mula ko ako para makapabor ka. Ayaw pre, ila ina na Maulo ko ba kay kamera duha? Nice to meet you, Jim. Selos ko da. Sige lang, laban sel. Pre, kasi masako ka, kilamanuhan ko. Ah, grabe po. Inamigo ra magud na. Cute lagi ka, Jim. Sakita sa akong gibati oy, gipamuka mas kay sa kuha. Pre, basta nasako ka sa kuha, siya ra ba napila sa kuha. Sorry, Jim ha. Sig pagtan-aw nimo sa kwa tumboy pero babae man ko. Kini may wala na mao. Dili man sa inaana sa kuha. Ay, babae gani. Kabalo ka mo motor, Jim? Ah, oy, kabalo oy. Ano man day? Tudloi ko be. Gusto ko makabalog motor ba? Oy, tol, ako di ay. Tigi ina ba katong niagi nga tudloan ti ka. Madlok man ko motudlo ka tol, murag di man ka kabalo. Ay, Grace, sila tudlo nimo. Ikaw man akong gusto. Kita paminaw no. Eh. Pre, tos ako. Nakaw ra gison ron. Ay, sagdi ito eh. Narabitaw ka. Musta man? Nakauyab karon? Eh wala oy kay puros mangud mga lalaki akong kauban. Gusto kog babae ba? Oh.